Way back 80s ug 90s, so dili pa jud uso ang Jollibee ug inasal sa una. So hi guys, for today's video is magluto tag utan. Kay ang mga Bisaya pag once magluto nag utan, utan nga Bisaya ra jud na siya. Ug kanisang utan nga akong gibuhat, mao jud ni utan namo sa una sa bukid. Samot na bitaw sa bukid sa una nga ating anagon, mao nang mag-utan jud ka ug naapoy anagon. Ambot lang ka sa ubang bukid ug nakasulay baka pud sila pag season sa anagon, mag-utan baka pud sila anagon. Kay kami manggod sa unang panahon is pag ting anagon na, so mag-utan jud nang akong mama nga naay puy butang nga anagon. Ambot lang sad uy ug nganong lami man kaayo sa tanan ang anagon nga ibutang nimo sa utan. Dayon subakan day nato og bulad. Pero kaning bulad nga akong gisubak karon dili ni bulad nga sama sa unang panahon. Kay sa una manggod ang isubak namo sa mong utan kato ra pong bulad nga baratuhon. Katubit ang bulad nga pinikas. Kay sa akong nahinumduman sa una ang kasagarang sud-an jud sa bukid. Kay mga simple ra jud kaayo like ginamos, uyap, amahong, bulad. Pero sa among kabataan sa una is wa jud mi nagreklamo nga maora na among sud-anon namo. Kay ang bata mangong 80s ug 90s dili maglabad ang ulo sa ginikanan ug unsay ipakaon kay kung unsay na sa lamisa maora jud punay kaunon sa mga bata sa una. Pero dili pud tanang higayon nga dili pud may pakaon og lami sa among parents. Pero kay sa una mangong panahon is wa pa man na uso ang Jollibee ug ang inasal. Dili pareha karong panahon na nga daghan na kay kang lami nga pwede nimong makaon. Sa una manggod is grabe ra ka simple jud ang mga pagkaon sa una. Mao na katong mga sa unang mga tawo is dugay jud sila mga wala sa kalibutan. Kay mga healthy man kaayo ang gipangkaon gud sa unang panahon. Versus nimo nga karon nga panahon, mo nang bless kayo ang mga tawo nga naa sa bukid. Kay kung mag-utan manggug ka is largo na kapupo o largo na kapitas sa imuhang mga utanon dito ug largo na kautan. So presko kay ang mga utan jud sa bukid. Mo nang makamingaw kayo sa bukid ug makamingaw sad kayo sa unang panahon. Kay kung naa manggug ka sa bukid dayon dili ka tapulan, kusog lang ka mangalap ug unsa imong lutoon dira sa daplin-daplin. Is makasud-an na jud ka kay daghan kay nangka nga pwede nimo tunuan at animo pwede pud ka magkuhag puso sa saging, tunuan or gisahon animong puso sa saging, butangan nimo og kamunggay lami na sad kaayo. Pero karon manggod mauli ko sa moang lugar, makaobserba ko sa mga tawo nga medyo social na jud karon ang ilang mga pagkaon. Kay sa moang lugar karon wala na kay mga tawo nga nananom og mga utan-utan. Kasagaran ako makita sila karne na, mga hotdog na, so inana na ang mga sudan karon sa bukid. Pero ako pag iuli na ko akong mga anak sa bukid, ang akong daganan is mag-utan ra jud ko. Kay ang ako magumpapa karon is na jud siya mga tanom-tanom sa kilid sa mong balay ug mga utan-utan. Kay para in case o ganahan mi mag-utan is naadan mi makuha, naadayon mi mapitas dito sa garden. Kay lami man gud kayo ang utan pag bag-o jud nimong kuha sa garden usa nimo lutoon, presko kay siya so lami kay siya sabaw. So anyway guys, nahuman nagluto atong utan. Sa mga nakarelate ani nga utan, so shout out dai sa inyong tanan ug mga unta ninyong tanan. Og diri na day tanahuman guys, ug maorasan ni akong i-share sa inyo for today's video. Bye oy.